Gaya mag-tiktok ta. Sama niya tiktok. Katugong inani-ani. Ito anak ba? Kanya kaya nagkuhan pa man ko. Hali na day, uy. Hala, mangimpilta sila day nag-tiktok. May TikTok day, uy. Naka na dyan, mag-tiktok-tiktok ka na mag-ana-ana day ba? Ay, nakandang ko na katakong amiga ng TikTok. Tara, mga O, kita tara, ko, day. tara. Biday, paitiran min ninyo, day, B. Sige, dali. Aram na atong maglipod ay. Usa may step yung nasa. Day, siya ay kibaw siya. Tuloy ibayo. Usa man, day. Gayot. Ay, kung kaday, ko dapat taday. 1, 2, 3, 4. Dua day. Asan to si Janila nga ako man tong gipadungog agwa naman diri. Ako pangitaon big asa siya. Bunalan jud ni nako, asar to siya. Hoy day kita kang Janila. Nawa, rabate. Asam ba tao eh? Ako man to siyang gipasugod ko ani og pagdungag. Nag ako makitaan, ako lang ingnaon. Sige day, salamat. Atros Janila ay. Hoy Janila, ganihara ka gipangitas imong mama. Ano day, kita gusto kong inahanday. Na ganihara to nangita nimo, ang inyo daw nilungag. Ay, hala ka ba yung tama? Ano mo to gidusa akong nilungag? Uy, naog na di ang kayo di ay. Si mama, uy, nagbisi ko stick ito. Kung mga amiga dito, kung saan na to, uy. Kano to si mama, uy, ako mo to gidusa akong nilungagan. Buang ka! Ako nilong agwa niyo yung gibiyaan dito! Ako to Natagtong gidusa, na! mama. O saan dyan, ha? Ako to gidusa, mama. Ako to gidusa, gidusa, gidusa.